Mayong buntag sa tanan. Sa atong ebanghelyo karon gipakita dinhi kung unsa si Jesus kasikat ngadto sa mga tawo. Tinuod ang Ginoong Hesus nahimo siyang inila sa daghang mga tawo, dili lamang tungod sa iyang mga pagsangyaw, kundi ilabi na tungod sa iyang pag-ayo sa mga masakiton ug sa iyang pag-abog sa mga yawa nga nagposes sa mga tao. Didto mikaylap ang iyang ngalan sa daghang nga mga dapit. Ug gani sa atong ebanghelyo gipakita dinhi daghang mga tao nang dagsa ngadto kang Hesus. Si Jesus Hudiyo, nagsimba siya sa Dios nga gisimba og gituohan nila ni Abraham, Isaac ug Jacob. Ug ang mga tawo nga ngadto dito dili lang mga Hudiyo, kundi katuo sa mga Hudiyo, kundi usab kadto mga tawo nga wala mosimba, wala mo ila sa Dios nga ilang gituohan. Giingon dinhi kini mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem. Kini nga mga lugar, mga Hudiyo, majority sa mga tao nagpuyo dito, mga Hudiyo. Si Jesus gikan siya sa region sa Galilee. Ang Nazareth sakop sa Galilee. Unya, ang Judea, tuwa nag-concentrate ang daghan kayo mga Hudiyo. Tungod kay dito na isakop ang siyudad sa Jerusalem. Kini mga tawhana nga gikan ng mga lugar sa Galilea, sa Jerusalem, sa Judea, nangadto kang Hesus. Unda doon na pa yung mga tao gikan sa Idumea. Ang Idumea, south sa Judea. Minority na lang ang mga Hudiyo nga nagpuyo dito. Kadaghanan mga Hintil, mga pagano. Si Herodes, kadto nagpapatay sa daghang mga bata, taga Idumea. Unya na pag-ingon, doon ay mga tao nga nagikan sa tabok sa Jordan, Transjordan. Ang mga tao nagpuyo dito, kadaghanan mga pagano, Hintil, dili mga Hudiyo. Gani sa atong sitwasyon karon, mao na kini ang nasod nga Jordan. Unya doon na siya mga tao nga nagikan sa siyudad sa Tiro o sa Sidon. Kini nga mga siyudad sakop kini kaniadto sa Phoenicia. O kining Phoenicia sa atong panahon karon mao kini ang nasod sa Lebanon. Ug ang mga tao dito dili mga Hudiyo, mga pagano ug Hintil. So nag-abot mga Hudiyo o mga Hintil, nag-abot, nagdagsaan, dakong panon sa katawan, nagdagsaan ngadto kang Hesus. O kasagaran kanila nangadto tungod kay gusto sila nga mamaayo sa ilang mga sakit. Siguro ang uban ngadto kay nangusyoso lang, gusto lang makita kung unsa sakit tinuod kini nabalitaan may tungod kang Hesus. Pero ang uban nangadto, nangandoy, naninguha nga mamaayo sa ilang mga sakit. Ug ang kaayo sa atong Ginoong Hesus tungod kay gi-welcome niya silang tanan. Wala siya moingon ako Hudiyo, ang akong ayuhon mga Hudiyo lamang. No, bisan mga dili Hudiyo. Iyagyapon kini gihatagan sa iyang pagtagad. Ang pangutana, giun sa Mania sila pag-ayo. Sa ato nang nabantayan, kadto mga tawo nga giyawaan, ang Ginoong Hesus musulti ngadto kanila. Iyang gamiton iyang pulong sultihan ang mga yawa, pahawa kamo niya ng tawhana. Pulong niya ang iyang gamiton. Ug ang mga yawa mutuo.
Ingon ana ka powerful ang Ginoong Hesus. Bulong lamang niya isulti, mutuo ang yawa. Tungod kay nakaila sila kung kinsa si Jesus. Sa atong Ebanghelyo giingon, ikaw mao ang anak sa Dios. So mutuo sila. O katong mga tao nga dunay mga sakit, kasagaran ayon sila ni Jesus pinaagi sa iyang paghikap kanila. Hikapon niya katong mga tao nga dunay mga sakit, may sakit. Pero ang usa sa akong nakita dinhi, giingon dinhi nga dunay mga tao nga dunay mga balatian, nag-ilugay sila pagduol aron makahikap kang Hesus. Wala na sila magpaabot nga sila ang hikapon kang Hesus, kundi sila na mismo ang miduol aron mohikap kang Hesus. Ug ngano ilan ning gibuhat kuno kay nagtuo sila. Hugot ang ilang pagtuo nga makahikap lamang sila kang Hesus, bisan gani sa iyang bisti lamang, mahikap lamang nila kini. Hugot sila nga nagtuo nga pinaagi niini mamaayos sila sa ilang mga sakit. Ug imagine na, dakong panon sa katawan ang miduol. Nagdagsaan ngadto kang Hesus. Di ba ka malisang ana? Mao ang Ginoong Hesus bingon siya sa iyang matinunan, pag-anda mo sa kayan. Kaya nahadlok siya basin mapiit sa mga tao. Kaya ang Ginoong Hesus, iya man sang gitugutan ng mga tao nga hikapon niya o makahikap sa iya. Sa akong pagpamalando niini, misantop dayon sa akong nahuna ang sitwasyon kanang traslasyon dito sa Quiapo. Pagmuagi na ang imahen sa Jesus Nazareno, mga tao magdagsaan, daghan sa ila mga ipit. Kung gusto nila nga mahikap ang imahen, mahikap nila, kay nagtuo sila nga katong panyo nga gipahid sa iyang imahen ug gidapat silang lawas, mamaayo silang masakit. Ug nagtupod sila nga makatambong didto, mahatag sa Dios ang ilang mga gipangayo. Unuhon niya doon ay maigon nga patuo-tuo. Para sa ako, patuo-tuo ba na? Siguro kung doon ay usa o duha o napulo ka tao nga buhatan na, makain ko pa silang patutuo lang. Pero kana pila ka libong nga mga tao, moabot pagkapin sa milyon. Patuo-tuo ko bagyapon ka na. Gani daghay magsulti testimonya nga, oo, doon ay mga kaso nga sila na ayaw silang masakit, o doon ay lang magipangandoy nga nahatag nga to kanila, o lang tubag tungod sa ilang pag-adto sa kang Jesus Nazareno. So ako, pari, dili ko ako makahusga, dili ako makajudge, wala ko'y katungod nga, ako silang pahunungon. Kaya gani ang Ginoong Jesus mismo, gitugutan niya ang mga tao nga makahikap kaniya. Wala niya sila kasuki, kundi naghatag siyang pagtugot kanila nga makahikap kaniya. Pagtuo mo'y nagtuklod sa mga tao sa pagbuhat niini ngadto kang Hesus. Ako pang may numdaman si Pope John Paul II, siyang nag-organize, nagpasiugda niya ng World Youth Day. Ang World Youth Day, kung pananglit himuon kini sa usa ka nasod, 1 year before ang World Youth Day, ipadala katong World Youth Day Cross aron mo bisita sa tibuok nasod, labi na sa mga dagkong lugar niya ng nasura. O mao jud ni kasagaran ng mahitabo
bisita na ang World Youth Day Cross sa mga lugar ni Anang Nasura, daghang mga tao magdagsaan kay gusto nga mohikap sa krus. Ang uban sa ila, oo, masakitan, maipit, or mapiangan. Pero ang sulti ni Pope John Paul II, mingon siya, pasagdi ang mga tao nga moduol o mohikap sa krus, aron sila usab hikapon ni Jesus nga gilansang sa krus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa mga sa mapatuloy kang